Parto sa mga environmental advocacy sa siyudad sa Sugbo, among ipakita kaninyo mga kapuso kung giyon sa pag-recycle sa dakbayan kining karaan nga mga plato, baso ug mga botelya. Ano ang RTV Presents ni Nico Serino. Sa sewage treatment plant sa siyudad sa Sugbo sa North Reclamation Area, adlaw-adlaw kini nga eksena. Ang mga karaang ceramics nga gihatod sa lain-laing establishmento nakitaan o gamit. Gipaagi kini sa shredder aron mapulpog ug madugmok. Lakip sa gi-shredder ang mga karaang botelya sa ilimnon, plato ug uban pa. Ang recycling process gipangunayan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office. Ang napisa-pisang mga piraso sa bildo gitipigan dayon ug gikolekta. Si Ginang Fe, usa ka barangay environmental officer, ang gitahasan aron pagproseso niini. Ang mga bildo nga iyang gitapok sa gulan ug semento dayon masahon. Kung maporma na ang iyang mixture, gipangbalhin dayon niya kini sa mga hulmahan. Ang X-shaped nga molder ang gigamit aron maporma ang mga gitawag nga glass o eco brick. Human sa 8 ka oras o overnight bakaha, mamahimo nang makuha gikan sa molder ang nahimo nga eco brick. Pasigarbo niya, ligon ang bricks nga ginama sa simento ug bildo. Waon na siya mga botelya sa mga barangay siya. Human, idalon na din sa STP niya, human, igabot din timbangon na namo ang botelya, kung pila ka kilo na siya sa usa ka truck. Then amo na siya galingon. Sa pagkakaron, gipaspasan ang paghimo sa mga eco bricks aron gamiton sa usa ka espesyal nga proyekto. Kung 7 may ma-start o ka ng answer, makuha na na mo, mga 4 o'clock, pwede namin usab baka balik. Mga 8 oras, anak. Yeah. Pero paughon gyud siya te. Oo, paughon gyud naman siya. Matod ni si Senro Chief Nida Cabrera, ang mga eco bricks gamiton sa iyang planong development sa usa ka bahin sa Mahiga Creek. Paninduton ang parte sa kilid sa sapa ug i-develop sa syudad aron mamahimong kasuruyan. Ang mga eco bricks ang himuong footpath o agianan sa mga tao. Para po magamay ang amuang bayronon sa basura kay ang one ton baya is 1,250 at 240, no? So among gikuan nga as diversion namo instead iadto sa labayanan among himuong usa ka project. Target sa Sisenro, sunod buwan ilusad na ang ilang development sa Mahiga Creek aron maaysunon sa uban nga mga barangay. Mahimo na siyang usa ka walkway, pwede siya bicycle kuan, pwede man kuan diha, pwede ra maglingkod, murag gamay nga strip of parks na siya diha. Taas-taas tud ang proseso sa pagbuhat nining mga glass brick dinhi sa buhatan sa Sisenro sa Dakbayan sa Sugbo. Apan pamatuod lang kini ilang gihimo nga ang mga butang nga iglalabay na unta di angayan nga baliwalaon kay kapangitaan gihapon kini og kapuslanan. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.